Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Nasobrahan og pagsalig. Unsay na bati sa lalaki? Boring. Walay kuan, walay umph. Walay spice. Di ba? Mubitaw mingon ang uban nga. Lisod kay na kung wala mo'y away-away, wala mo'y selos-selos, wala mo'y mga ingana kay kung happy-happy ra mo pirmi, there's something wrong. Kay normal ra gyud na sa relasyon nga naay pagsumpaki, naay mga mahimahay, selos-selos, normal na siya. Ang dili normal is kanang nasobrahan og selos og nasobrahan og buhi. Nasobrahan og pasagdan. Pasagad. Diba? So, unsa man? Anong na-learn nyo? Naba mo yung mga experiences nga alin tulad nito? Para-pareha. Maayong gabi, Master. Both pinasagdan o gigpitan, matintal man gyapon. Nay point. Grabe kay nga story, makahilak. Nganong mahilak man? Sige daw. Kinsa nakarelate aning mga trust pero ang gibalo sa ila kay mali. Or ikaw ba ang nakarelate pud sa mama ni Shaira? Or asa ka nakarelate? Basin kang Noel ka nakarelate. Mas maayo no kung naay isa ka Noel nga mutawag karon, balag di na mao yang ngalan basta kay wala siya gikuan, wala siya gisulusan siyang girlfriend or kung babae siya, boyfriend, wala siya gisilusan. Ang nahitabo na noon, mala na ang ilang relasyon, na feel niya ang kamala o nangita na lang siya glain. Di ko ni mahigpitan ha. Gamay lang kuan ako, sugot na din ka ha, bantay ka. Nakarelate ba ka na? Tawag ka ron 0937 3731 674 0937 3731 674. Hello, may gabi. Good evening, Brad. Hello, Mr. Pop. Ay, nakarelate ka kang Noel, Brad, or kang Shaira? Kayo, Mr. Pop. Asa ka nakarelate kang Kang Shaira. Ikaw tong Ako tong nag-trust kaayo. kayo, Mr. Pop. And then gipasagdan lang nimo and happy man sad siya ana. Sus, kung imo istorya, Mr. Pop, sakit din kayo, Mr. Pop. Ngano man unsa may mga sample? Dinagyan na yung po Mr. Pop, bay. Unsay mga sample nga mga naagian? Mr. Pop, kaya kung luwa mo itulo, git. Ayo ipapil lang sipon, luha ra. Sige na, be. Hatagi na may og idea, be. Unsa day imong tugot. Mr. Pop, pwede off-air, kaya kung yun, makalat, manggod. Ayo nagsaba akong kinsa ka, wa man kanang umgi kun wala. tanan sa imong ngalan. Si Milton Aragua, yan, Mr. Pop. Ay, ngalan gid nimo, di na inong kakastoryana ron. Syungi. Giingon na ni imong ngalan, di ay na lagstorya. Nasulti naman akong ngalan, Mr. Pop. Next time na lang ka mag-share. Next caller. Dili man ka isa ba? Unya giingon na lang ang ngalan. Why clear? Why it's not clear? Hello? Hello. Isa ni? Evening, Mr. Pop. Ha? Unsay akong itawag sa imo, Brad? Hello. Unsay akong itawag sa imo? Mr. Pop. Dunggan ko nimo? Ako ba?
Hello? Di ko niyo makakadunggan? Sir Pops. Hello, wala gyud. Ano man ay? Nganong di man ninyo kakadunggan akong tingog kaganina ra gyud na ba? Kanina gyud ko anang kuan, nganong di man ninyo kakadunggan na? Kadunggan sa uban niya, ang uban dili. Ay ang manawag sa ako katong nakarelate either kang Shaira, kang Noel or sa iyang nanay or tatay. Kung nakarelate mo, tawag karon 0937-3731-674. Always be anak ka na bitang dagay-tabo nga. Naay gusto kay mo tawag kay haom na haom gyud ug naa siya gusto ipagawas gyud. Pero nalang gyud mga uban nga gusto lang gyud mo tawag kay para magkuan lang gyud pasikat lang. Ang atong aim dani is makatuon ta sa usag-usa, di ba? So, atong hatagan og chance tong grabe kay nakarelate sa ato. Kung dili kay ka grabe nakarelate, like imong friend ang nakasinati og ngana, ayun na lang. Kanang ikaw mismo kay di man ta makapangutana sa imo kung imong friend ang nakasinati. Kanang ikaw mismo nga gusto ka mag-share, pwede ra man nato ihilom imong ngalan para dili ka mailhan. No? Sa tanan nimong voice, ikaw lugar dito. Dili ka nang ihatag nimo imong ngalan ug apelyido para ganina. Mayog kay paliwatan. Hello, maayong gabi. Kinsa ni? Di ko na niya, sir. Si Jeter. Jeeper. Okay. Imo nang tilon ngalan dili. Dili, Sir Pops. Okay. Jeeper, kanang muna siyang maabre-abre. Ha? Maabre-abre sa Carsones, Jeeper. Dili, lahi naman, Sir Pops. Jeeper, unsay imong kasinatian? Ipaasa ra mo, Sir Pops. Ha? Katunggog mga ipaasa ra lagi ko ba? Kit kayo. Kanang naguyab mo. Wala lagi pero ako rin na feeling sa iya. Nagmarga po ko pero nahugras wala diha. Lagi di man ni mao. Mo ba na tong istorya ron? Dili man sa ingon pero nagya po relate sa ko ha. Lagi asa man ato lagi, asa ato nga relate. Sa katong drama na agya pon gay. Unsa gani? Kabalo ko kung naa unsa asa ato. Way salig. Walay salig. Oh, nga naman ikaw ang wala gisaligan niya or Oo. nga naman. Kay naamong kukuilain nga gigugma. Sabi ko bag siya unya. Hubog ka? Dili man ko sa ingon. Ayaw ko binuangi. Brad kay klaro kaayo na lukso ang imong kuan unya ni ikaw na puy nakasala unsa man gyud? Nganong gabinuang man mo sa MOR? Nganong gabinuang mo sa MOR? Nag-inom mo diya? Master Pops. Nganong gabinuang mo sa MOR? Kalas-kalas na ka, 5 minutes na. Kanang Master Pops. Kanang. Sakit dito ako Master Pops bay. Unsa may sakit nga ikaw man kay nagbinuang na makakailain? Ay dili man sing binuong kanang serious mo siya pero gipasa lang ko niya. Gipaasa ka kay niyon ka nga ikaw ang nailain. Ay dili man sing Master Pops kanang nalang koy wala ko lain pero nalang koy crush ba crush. Okay, na kay Crash. Atong ayon niya, kung giayo gyud nimo ato na yung pangutanon og maayo para imbestigahan eh. Ay, basin mag-waste of time tada ni. Sisiho na po ko sa mga listeners nga way klaro ako mga callers. Diba? Ako na po sisihon. Ako rin sala na nun. Kaila ko na rin ko sa story na. Master Pops. Imbis relate na kay ko story niya. Inyo rin binuangan niya. Sige, i-explain nagtarong ha. Para naisay-say. Kanang ana mga naman suso kanang nakoy tagay crush nga ba ibitaw niya. Kanang nga ba ito siya. Nana siya uyab. Okay. Pero kanang And then? Pero kanang nga ba Master Pops. Mura gyud po siya
ay something pagtingin sa ako. So unsa man ka nang nag-igiingon gid niya? Ay, di naman siya mas post, pero nasa mga tawag ano yung mga sign ba? Mga sign? Mura gusto po siya nga type ko niya. Giunsa niya pag sign ba unsa nga mga sinyalis na? Parang pag kana makita mo sa eskwela mas post kana pagtabo na mo na po siya mga killer smile ba? Killer smile? Oh. Assuming lang kakay. This Giunsa niyo pag killer smile mo na lugar naglaway-laway lugar dayon nagananay yan diya. This is mas post kanang pagtabo na mo murag nasa mga gusto ipahiwati gid ba? O wala man niya giingon. Mura makita nimo siyang mata nga nagit sa gusto nga i-concept ito istorya. Kabulo ka nga nung nakaingon kung assuming ka kay wala man niya giingon tapos ikaw ra may assuming. Ay dili naman gyapon yung mga action niya Master Pop. Unsa nga action lugar be? Kanang mangutanan siya nga kumusta na ba ko, nagunsa ba ko? Di ba ang imong classmate kumusta gyapon sa imo? Ay lay mo sa classmate Master Pop kay katong ilan ang kumusta lamang gid asa classmate lay ang butong sa iya nga sa crush ba. Lagi, what if nag-assume lang ka kay wala man siya naghatag og heart sa Valentine's? Wala man siya ningon og I love you or nag-holding hands sa imo, mo na siyang mga klaro kayo nga nakagusto. Di, Master Pop, sana ang ginawa ka ng kada post na ko sa Facebook. Ang iyang area kay hard mong Master Pop niya, murag lain, ay kasi mo kuan biya nga muni imong i-react asa kuan lugar friend. Ano mo di ay? Dito ko ganahan na lugar pag may mag-react sa mga babae nga ingala heart nya tas pag kay nimo. Heart magayon ng uban diha kung ikaw makagusto kag kuan. Kanang artista? Di ba? Dili pasabot nga ang imong artista may inday lalo kagusto gini sa ako. Ay di man masupop kanang pamigsunmig kanang gasatat sa panagsa pero sa inyo bang chat na ba yung mga, uy, ganahan biya kay ko sa imo? Wala. Ay, wala, masipop. O, di, nag-assume lagi ka. Hindi ka na, murag, gapapil lang, masipop nga, murag, padulong nagyapon na ang among story, padulong na nagyapon sa kwan. Dili, manggod, ingani manggod ang naitabo, oh. You are trying to believe nga kung katong gusto nimo nga i-believe. Katubang, ayun, marga, gusto gini siya sa ako na every time dayon, gina-big deal nimo ang iyang mga ginagmay lang nga mga smile and ano ba nag-smile siya na siya ginahuna nga nakadaog di siya sweatress. Di ba? Nayusay mga kwanta, mablind ta mga kay gusto man ta nga, ato na dayong i-assume nga, uy, mo gito bay, ako gid ang gismailan gid ato bay kay murag. Pero, Mr. Pops, kanang action speak louder than voice ba, di ba? Unsa nga pamaagi man kanang holding hands kana mo yung gyud ka nga ay kay dili pwede nga mo assume ka nga dili sigurado dili kanang holding hands karon Master Pop common naman kay nagot pero gyud sa nimo pagkasigurado man di for example kanang night time nga magtagbo mi na may makita bigay di mo na sa mga mata nga kanang mga dili gyapon ko mo to ana matara nganong karabuntag man Master Posby nganong diri man siya mo text ako mga good morning what if gay nga na siya sa tanan niya nga mga friends na group message din na siya nara ba na uban nga na napoy one time Master Pops nga nakita na mamong convocation ba nakaulam ko siyang cellphone na sa ako aram gid na convocation ha conversation convo in short man good to Master okay. Pops And then yun mo rin to nakita na ko nga kanang abi na ko kato nga mga time sa wala pa na ako nakita yung cellphone abi na ko kanang group message na to pero katong time nga na laman ako yung cellphone nakita na ko ba nga kanang sa ako aram gid niya text na makita sa mga inbox niya ba message niya nga kanang walay lain ginatextan niya to and then unsa man day unsa imong gibuhat wala kanang ayon ko ba gigdan ako siya giprangkan na ko siya to nga time ug gusto ba ko niya wala man siya gilum-gilum man siya murag maulo ra pud tingali siya pero wala gid siya tubag
Wala siya tubag, hilom-hilom mo So nga nung nag-assume man ka, ngawan sa nagningon. Pero, lain naman good ning makit. May Lagi, pero kailangan, bisag unsaon gyapon nato, wala man gud siya niingon. Kumbaga, kung sa kaso pa na, wala ka ebidensya. Di, abi niyo, Master Pops. Kita nga mga laki, inana, kita ko. Yes, naaman tayo mga, tinood man na nga natay mga sense, natay mga instincts, tama? Oo. Oh, pero napoy usahay ma-misunderstood. Lagi po, pero kung ikaw po tingali na sa akong sitwasyon, Master Pops, murag inani po tingali ako, Kung- imong ma-feel po tingali. Kung ako sa imo, maka-feel ko nga makagusto siya sa ako. Pero dapat yun nako siguradoon kay naaman siya boyfriend. Kung ako, dili pwede nga mag-assume lang kog ana din masakitan din kog kalit nga mukuan. What if, Master Pops, kanang, gapaabot, for example, wata kabalo, basi gaaway na silang sayang uyab karon. O mo gani, wala ta kabalo, dapat imo sang mahibaw-an kung nag-away bagid sila. Lisod kaayo nga mag-assume ta nga, ay, nag-away gina sila ba? Nakagusto gina siya sa ako. Unsay imong proof? Murag maulong gud siya og istorya na ko. Di ikaw gani ang lalaki, di ikaw dapat ang mustorya ato. Nangutana siya, wala siya tubag. Ayo sa pag-assume diretso. Ayha nang may nagid siya tubag, nagid siya nga gibulagan ako para sa imo. Tinud-anan gyud nimo. Mo na sakto. Lagi Master Pops ba? Kay kana bitang kita ra may masakitan, mo bitang nasakitan ka kay nag-assume ra pug ka and then pag ana wala di ay, di ba? Mura lugar na gid na kung angay buhaton, Master Pops. Oh, unsay dili man ang problema ang paasa, ang assuming sad ang problema sahay. Gets ninyo? Usahay gani, di ba? Friendly kita sa tao, kay friendly ta sa tanan, unya nakakita na lang din ta, uy, ngano nakagusto man ni siya sa ako, ngano naghilak naman ni nga naka-girlfriend ko or naka-boyfriend ko? Di ba? Kanang wala ka intention ba? Naunsa man ni siya, uy. Sus, ang imo man din gipangbuhat sa iya nga. Butan lang gyud ka. Nya sila din kay margaasa naman din nga, la, imo man gud kung uban nagtanaw tag sini. Oh no! Wa mo gud kauban lain, unya ikaw man gud taong example nga na ba, di ba? Wala kay kauban lain. Uy, nakita ni mo yung friend, uy, tanaw tag sini ta. Unya pagtanaw niya ang iyang pagtuo na din kay nag-date na mo. Di ba? Iyang pagtuo kay nag-date na mo pero para sa imo di ay gusto lang yung ka na ikauban manan og sini. Di ba? Nag-gets ba ninyo? Wala. Lain kayo mo, dudes. Di ba? Naagoy uyab ang tao. So, di yung ka dapat mag-assume kay makasala ka, ana. Ngayon ka nga, kagusto gina sa ako, bisag na siya uyab, grabe gina siya, di pwede. Di pwede nga na. Dapat imo gina i-pray pag ganin na nimo, Lord, unsa man nakagusto gina siya sa ako, Lord, ako ba gina siya i-pursue? Lisod man kay Lord naman siya kuan, kung ako ang lalaki, kung ako yung boyfriend karon, gusto ba ko nga na magsamok-samok sa amo? Dili man siguro, Lord, no? So di na ako ni siya samokon, Lord. Oh, sige. Ana, dili kay kagusto gini sa ako ba nya gipasakitan ka kay wala ka gi. Yes! Master Pops. Walay paasa kung walay ga-assume. Anthony Humayno ni. Sige rang, pero wala man ta nagstorya gud ana mga paasa na off topic man gud ta kay gusto lang gid siya ipagawas niya iyang gibati. Atong problema karon is ang dako nga pagsalig or I mean ang sobra nga pagsalig ug ang kulang nga pagsalig mo na atong issue karon. Hello, may gabi. Sana kuha na ni nga caller. Hello? No. Hello, may gabi. Kinsa ni? No, magabi sir. Yes, kinsa ni? Taga Wanda Claveria. Taga Claveria. Dili ka moingon sa imong ngalan, no? Pwede man gyapon. Pwede gapon. Unsa imong asa nga character ang imong na-relate gyud? Sa babae. Sa babae, ikaw to ang Kaso lang, marami ito, sakto siya no nga. I mean, ikaw ang nagsobra og trust? Yeah, Imong asawa, imong kuan, uyab. Nana siya anak duha. Okay, so meaning Oh, kita kasal pa siya bitaw. dito?
O, to sa abroad. What do you mean? Ang iyang anak asa man day? Yang anak, Dagko na. Si anak duha sa Kumbaga Yeah, ikaw ang iyang new nga partner. oo, Annulled na siya. hindi Dili. sila kasal. Dili sila kasal. Oo. So, ang Sa apelyido ipon sa lang yan, bata, Ang apelyido sa bata nila kuan sa sa iyang gidala, ang iyang mama. sa iyang papa. Sa papa gyud. Oo. So ang mama karon ang Sa nakagusto. papa sa iyang kuan, papa niya. Okay, papas. I mean lolo nila. Oo. Okay, so apelyido sa mama unya ang mama karon mo'y naka Oo. meet nimo. Mm. Unsa man kana ikaw nang uyab? Nagkita gid mo. Nagkuan nga na tong diri pa siya sa kuan sa Claveria, do sa lamang lugar. Mm. Tapos nag-ilam niya na niabot mi pila ka bulan nanto nagtuig mi kapin. Na decision siya nga moagto siya sa abroad. Mm. Ay sa naa siya unsa to? Na siya blank nga moadto siya abroad unsa to? Magto siya abroad kay matrabaho. Nananghid siya. Sa ako. Tapos ako dili ko masugot. Okay. Nganong dili pug ka? Tungod kay di ko gusto nga malayo ni. And then wala siya kasabot ana. Nakasabot man pero ako nang nahatag na sa iya dayon mga dito na siya sa Israel sa Kuwait Mm. nga almost 3 months. So nadayon gyud siya. Nadayon siya. And then kay di day pwede nga ikaw na lang mo salo sa iya nga ikaw magbuhi sa iya dinhi. Mo na yung problema kwarta. Oo, anak siguro. Okay, and then Nay time ana nga ayon kuan nga ako gusto mo abroad na ako. Wala ko gidayon kay di sad ko gusto nga malayo ning duha. Okay. So ikaw nag-sacrifice una, then siya wala siya ka-sacrifice para sa imo, ana. Tapos dayon pagtawag na ako sa iyang account, lalaki nakatubag. So anong lalaki man nga Sa tingin nimo serious siya kay sa imo? Dili. nakita mo sa nako serious siya. Meaning ganang gusto ba nimo siya pakaslan or siya mo okay ba siguro to siya kung pakaslan nimo? Gusto man. Murag Gusto nga na. man siya. Kaso lang nakuha lang sa mga long distance relationship na Okay, muni akong na murag nakita na ko ning istorya ni Richard Poon og kuan Maricar nga dili sila uyon nga kung mag-asawa na mag kuan gyud mag OFW ang usa. Dili sila uyon kay mo lagi ng LDR. Dili na siya uyon sa balaod sa Ginoo gyud sa mag-asawa. Pero kamo dili man mo mag-asawa mo siguro to nga murag wala niya na kuan ba ang commitment gyud kay wala man mo nagkasal. Wala sad mo anak. Ako gihatag gyud sa ayatanan. Kay ako na pagsalig sa iya kay siyempre kay loro sa sauna. Wala po niya giingon unsay rason nganong nakapangita siya glain dito. Una, ingon siya nga dili ko no nahako no iyang account. Okay. So dayon naibawan na lang ko sa iyang mga igagaw, sa iyang silingan nga nag-uyab gyud sila. Kulang pa day ko di ay. So na-confirm. Unya imong gi-confront. Tinuod gyud ay nga nasirelas nga. Meaning anong iya tong nabuhat wala nimo pangutana. Siguro tungod sa kamingaw niya, mingaw siya nga tungod imong seloso gyud inon ko. So parang na iyang na timbang-timbang na mas maayo pa tong lalaki sa imo ana lugar. Ambot lang pod kay sa social media naman niya naila. Kami manggod kay kauban manggod ni mura na may gyud. Pero asa abi nako gitras nimo siya nya siluso man day ka. Nagi tay mga kay kuan manggod siya kanang barkadista ba dali siya mas entertainer siya. So in a way kung gusto siya mo lakaw makalakaw gid siya. Pero tungod man sa imong kasiluso man lagi, ningon man lagi siya nga. Tungod sa imong kasiluso medyo di ko ganahan ana. Di man kay natural di man sad ta magsilos nga wala tay gi silosan. Pero siguro kay kung kami kung dili. So barang in the end imo nang gidawat na lang. Oo, nag-asam gyapon ko nga magka-okay ba pag uli niya kung sa taba. Kay antod karon ako gyud ko kasabot ngan. Okay sala. Akong analysis lang na ako lang ning opinion ha. Kaning tungod man good isa ana number 1 dagan kay factor ang nahitabo
number one, ang inyong sakto unta tong imong giingon nga dili unta may tabo na kung wala mo nag-LDR. Isa na karason. Ikaduha, ang inyong relasyon wala gikasal, walay commitment nga tarong gyud nga kanang makaingon gyud siya mga tinud-anay gyud ni mga grabe gyud. Oh, so wala kayo ang force, wala kayo bond nga murag miingon gyud siya nga mamatay na lang ko kaysa magbulag mi murag something nga na bitaw. Nasulti ko na sa iya. Wala na siya, ikaduha na siya nga rason. Ang ikatulo, syempre, munang ang consequence na sa LDR, mangita man yun nag something affection. Ang babae na mga agbay-agbay, kulang sa imo, kulang kay naakas layo, nga mag-agbay dito nga friendly, ana, dako na sa ila. Sa ato, ang lalaki, ang rason sa lalaki munang mangitag lain, kanang, you know na, kay kita mga lalaki nagi-uwag yun nga dili usay makontrol. Na dili lisod kaayo sa lalaki nga ay unsa naman ni kamot na lang pirmi akong kauban na ni. Di ba? So naa na kuan sa lalaki ingana. Pero sa babae emotional na ang ilang attachment. So moto nga naa may tao didto na ay friendly kayo and then moto lang nakita. And then, siyempre, mag-compare na dayon. Unya na kay mga duda-duda, di na siya ganahan ng dudahan siya. Samot na hinon kung natinuod na gyud. Isa to sa mga rason, and then, wala man sad mo'y anak. Kaupat na nga rason. Ako bitaw, tinod bitaw, sir. Dili kay ko hilig ani nga pan, pero pag first time na ako nakataminaw nga ani, pero anak ko, no? Maka-anak ko sa kagalingon nga. Dili patas ang kalibutan. No? Tanawa gani si Kuan. Shaira. Di ba? Bisag unsa na to kabuutan, muingon gyud yapon tag, do I deserve this, Lord? Pero kabulo ka unsay giingon nila pag Kuan? Tong ending niya nga message sa ato. Nga sometimes naayag rason nga nung gakaitabo na. No? Di lang ta makakuan pa karon dito makatuo pa unsa ngano unsa man gyud ni ana dili ang mga questions di pa mansiran. No? Pero ako gani di ko kabalo ngano ingana pero analysis lang to nako, analysis lang sa mga kuan, bagay-bagay. Pero ang kanang kalibutan di man gyud na nimo mahatagan og formula. Ang atong kinabuhi, di ba? Importante na lang yun nga kato na kay Ginoo, mo dangop ka sa iya kung naa, and then kung kuan ka kanang grasyahan ka dangop gyud gyapon sa iya di malimtan ana. Mo lang gid siya, and then kung maabot ang panahon na nga maabot na gid ang babae para sa imo sa ato lugar nga ato yung soulmate, gikan gid sa Ginoo atong i-acknowledge gid lugar. Lagi pero ako gani nga for the first time of my life nga naka-encounter ko nakipagrelasyon ko sa nay anak duha ka buo. Pero ano akasakitan pa man ko nga ipangayo na ko siya sa Ginoo. And I hope nga siya na unsa. Pero putlon pa man na akong kalipay nga gipangayo na ako sa iya nga kana man ta. Wala man ta ako nangayo nga about money. About the professional. Ang uban mo tubag ana kay tungod para ma-meet pa nimo ang katugyong gihilaan para sa imo. Meaning, ang imong plano sa imong kinabuhi gamay ra na kumpara sa plano sa Ginoo sa imo, kung kinsa gyud ang imong para sa imo. Di ba? Kay kung wala mo nagbulag ani, dili man nimo ma-meet imong kuan, basta hindi ugma na din nimo siya ma-meet. Di ba? Kumbaga, nagbulag mo sa imong ex because para ma-meet ni mo imong forever. Oh, trust in the Lord na dahin. Ikaw na po dahin ang mo-trust kang Lord. Nga, Lord, sige, hitabo mo gini sa ako. Ako ning dawaton kay kabalo ko na kay rason para sa ako. Na ani rason. Na ako'y ma-learn ani. Gamiton ako akong na-learn. And sana sa sunod kung naanagi mo abot, sana magampo gyapon ta. Dili gid gyapon ta makaingon nga makasigurado lugar sa tanan.
Munang kailangan gyapon ta mo salig sa Ginoo, di ba? Bottom line man gyud na siya. Dapat mao na siyang pinakasobra nga salig. Dili ka mo salig sa tao, but sobra nga salig sa tong labang makagagaom, okay? Okay, siya ra gyud ang dili mangilad nato. Tama dili. Tama. Wala na kong igon time mga pamilya. Basahon na lang ako ninyo mga text ni Master Pops. Relate kay ko. Murag akong sitwasyon sa girl na kahilak kayo ko. But ang sa ako lang, tulo ka buok akong kids nga gibiyan. Ilang amahan para sa isa ka babae. An karon gakakita na ako ilang mga pics nga happy sila. Pero nakaya ra gyapon ako, prayers lang. Ako nga advice atong girl na gibiyaan, kung nakaya na ako nga tulo among kids, unsa na lang kaha nga isa lang ang iya. Di lang mawala ang paglaom. God bless Shaira. Tinuod na nga nay reasons ang tanan. Acceptance lang ang kailangan ana. Kanara, God bless. Uy, thank you. Thank you sa mga imong wonderful words. Master Pop, wala jud kasagara ang magdugay sa LDR. Tama, no? Munang ako patong tanawon balik ang katong kang Maricar o kang Jan Pun, Richard Pun nga vlog nila. Mitchi di ay ni pakigreet lang ko sa akong someone na sa akong abay nga natulog na. Ka-relate jud ko sobrang pagsalig about sa akong kalib-in sa una. Sakit kayo pero giatagan ako siya gagawasan aron para sa iyang kalipay. Mo na tinuod nga love. Diba? Letting go. Salamat sir nahawasan ko sa akong gibati. Uy, salamat pinsan eh. Bitaw sir, kung sinsa tong gaseryoso, siya pa hinuon tong gabinuangan. Ako sir, dili ko hilig paminaw ana nga drama ha, pero na-relate na ako ang story niya. Kaso lang, mas grabe pa ang ako. Joram di ay ni taga gabili. Yan, salamat kayo sa tanan mga pamilya, katong mga willing kayo mo share. Next time maka nang relate sa atong story para atong last caller ba nga nang haom gyud. Kay kabulubi ka nga daghang kay gapaminaw ani niya, daghang kay gatutok niya. If you're wasting our time tungod lang kay gusto lang ka nga magpa-kuan lang diha sa imuhang parang selfish ra kay ka ba ana ba? Mas maayo nga nag-share ka tungod kay gusto nimo nga maka-learn ang uban. Di ba? Para ma-bless ka ba? Na mo pray para sa imo, na maka-relate para sa imo, and then sila pod nakatuon tungod sa imong giagian pod. Nga naon day, nga ni ang buhaton or sa day nga ni, na ka na realize. Na pod sila na realize. Muna power sa Dear MOR sa atong tanan. Wa kabalo gihimo ang Dear MOR nga instrumento nga nakay matun-an every night. Dagan salamat mga pamilya sa inyong trust ani nga programa. Ako as Cagayan de Oro DJ, no? Ako dako akong pagpasalamat nga ang Dear MOR sa ako gi-assign. Dani sa gabi pagyud, di ba? Imbes na udto unta na sa uban nga mga regions kay udto ng Dear MOR. Ang ilang replay dito udto. Pero pasalamat ko nga bisag gabi ko sa ako gihatag ni Brother Burns o tungod ani dako kayo og kuan bitaw kabug-aton ang akong responsibility nga every story nga atong gakadunggan mamahimong inspirasyon sa atong tanan. Dili bitaw siya lingaw-lingaw lang, dili kay ay nag-entertain lang ta ni ay nakiusyoso lang ta, nagchika-chika lang tas mga callers, dili man ay nga na. Mas deeper pa ang atong purpose tani. Sa matag usa nga matagan og tsansa nga ma-share ang ilang mga experiences o mapakita kung kinsa sila
mag-advise sa uban, makatuon sa uban. Ang importante pinaka-last ani nga nagkahiusa ta og mahinumduman nato ang Ginoo permino sa mga drama. Di man nato ni makaya kung kitara. Ginoo na ba naghatag sa ato ani nga programa para sa atong mga kapamilya diha. Nga bilar-bilar para ba sila. Salamat kay Stan. Wala na kong igon time, mga pamilya, kay Kutaw question tomorrow alas 9. So, kulang na po akong tulog every Friday. Pero okay lang na. Okay, I love my job. And tomorrow, ang mga bright, mata na po. So, responsibilidad na akong kutawon nila mga utok. Para mulihok na po nila mga brain cells o mas muhait. Tomorrow na alas 9 after nila ni Rico Suave and Maria Filingera. After sa Jesus It, ay kalimot. Jesus It. Ay kalimot na yan ang MOR Presents with David Bang alas 12. Ang Jesus It alas 11. Eto na. Wala na kong igon time. It's 12:13 naman. Super overtime pero okay lang. This is Master Bobby saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumcomment. Bye for now. See you again tomorrow as 9. Replay tomorrow sa Dear MOR sa hapon, okay? 1 p.m. And then sa Domingo, I think 12 sa Kaudtuon. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay, kaya mukis na ko sa inyong ilong. Ready na? Ready na, mother? Kiss ko, babe. And I'll be leaving you with a quote gikan sa atong kwentong ukol sa trust. Hashtag Dear MOR, maluwag. Mailad ka kung sobra imong salig. Pero mag-antos gyapon ka kung kulang. Balance lang.